Manganhimi sa merkado sa Medellin kay mamalit mi og isda. Manganhimi sa merkado sa Medellin kay mamalit mi og isda. Mailag makapalit mi isda kay odtor barog dako. Sa mao ni ang ilahang merkado dire. Sa daghang mga baligyan ay mga nagkalain-laing mga short, sinina. Diri sagal-sagol lang. Mangita pag nasa ilang isdaan dire. Dara, kita na namo ilang isdaan. Medyo daghang tao dire da. Sir Love, Ilang kilo na day? ano miss pila ni? 380. Tanawa daw? Pila? Isa. 380? Pila na? 380 lang na oy? 390? Sige. Tinambag ko pa na sa miss? Kanang kanang ipa sinabaw lang na o ba ipahiwa okay dira? Ha? Sige. Kani miss pila pa niyong katambak ni no? 380 ka ni. Unsa man siya kanang kuan? Kuan. Kitong. Kitong pilang kitong. 380. Okay, and we're going to Malapascua. Say hello. Sa kami sa Malapascua. First time na mga matog Malapascua, mga ignorante sa mig Malapascua ron. Kamu dan first time pa rin. Oh, first time na mo dito matog Malapascua. Nagkata na tao yan pero oh, ito yung Fantastic Island. Pero pag abot na mo dito, fantastic jud kayo. Sa amang tanawon kung onsay naa sa Malapascua. Nila ang iho dito? Ay, iho? Kani mga laki, mga iho ni. Kani mga babae, mga iha sa nila. Pero dili na mamaa. Dili. O doon sila? Anong ba? Malambag. Iho mo na malambag. Dito dito Ah. mga iho dito sa bro. Welcome to Chocolate Island. Pero di may kadunggo, di may kanaog. Kay na stuck mi diri sa dakong bato. So ari na lang mi diri. Magtanaw-tanaw na lang mi dito. So dila diri ligo-ligo sila diha. Ha? Dili lang ko. Maligo sila. Ayaw rin ang diri. Ato na dito sa. Lingaw-lingaw. Kaming nahabilin diri ang kuno na mo nga ang kuno na mo kabalo may manglangoy pero ang tubig dapat ang tubig tagahawak lang. Pag life rest day, pag life tagahawak na to. Pero dili gani tagahawak, di na pasalig. Ayahay kay sila dito kay nakanaog sila, pwede sila mutungas dito sa taas. Ha? Oo sila. Iyawo mga sirena. Hi! Mga sirena sa Cebu City. Welcome to Malapascua. Sa sa hitsura diri sa Malapascua. Sa inyo makita nga perting putia sa bus. Ayaw din magkalimot sa pag-subscribe sa akong channel niya ha. Angan sa akong channel, Bisaya Channel, i-search lang ninyo sa sa YouTube. Oh, running 1,000 subscribers na ta. Kanya para daghang makaila, makahibaw nga aning abot aning isla sa Malapascua, i-share na ninyo.
i-share ninyo para sa daghan ng atong views nya. Comment sa mo niya. Ang akong kauban nga si Ma'am Juan. Kuan siya magpadakon sa isda. Isda unsang isda ah. Ingna inig-ambot diha ma'am, buwad na ma'am. So mo ni ang isla sa Malapaskwa. So mura siya Boracay. Simak. Kay ang iyang sun kay puti kayo di jud ka magmahay. So kani sa dang islaha sa Malapaskwa, dumugon sa dinhi sa mga turista. So daghang mga resort diri nga mga mahal. Pero karon ni alang mi diri sa public nga area kay di na mo ma-afford ang katong mga mahalon nga resort. So ari lang sa mi diri. So basin na po sa tunod na pod namong tuyok sa diri ning islaha, lain na pod nga lugar among makitaan diri sa Malapaskwa. Pero nyang pag-ari, masakay mo og pambot dito sa Maya, na ako na dito sa Maya. Motik na siya 30 minutes. Pero gikan dito sa Tapilon sa among gistayhan nga balay, ni take to siya og almost an hour. Hinoon hapit sa mi dito sa Chocolate Island. Tuyoko na mo tibuok Malapaskwa. Aron masulit yun na mo ang amuang paglaglaag dire. Og diara ang among baon. Ang una namong baon, saging. Ikaduha namong baon, saging gyapon. Ang mga unggoy, mga onsa og saging. Ladies and gentlemen, ang mga Miss Universe sa Malapaskwa. Padung mi karon sa merkado diri sa Tapilon. Mangita mi o mapalit nga isda kay among sipaon, among sudanon para karon nabili. Kaming serso kasta si Edgar o kami mga ligo. Unya nami maligo kay basig masiradan mas merkado. Kaya namin magwaswas. Unya nami mangwaswas kay taas pa kay linyas kaliguanan. Wala balik na lang namo. May nang inigligo namo ang magluto pud sila. Sunog naman na siya. Okay. So kana lipti pilang kilo na? 260. 260. Timbang ako na dako kunot eh. Pila na siya? Ilan is galop dahil sa ito po. 240. Ito naman 360. Tulo? Rasaray. Kanilang gamay-gamay guro te. Kanilang gamay-gamay kana ka daw. Suwayi daw. Lagi dako ra na siguro. Ito sa supak. Oh, manay sugba. Kana pila na? Paday. 2.4. Pila? What is that? 620. Ilan pa sayang? Sabi siya ha. 60. Wala pa ito ka. Kung sa ilang isda nyo gawa sa liptit, ay isod. 2 kilo Ha? kasayan. Unsa ni siya kanang kuan? 360. Katambak? Mamsa? Uy, di ba na? Pilang kilo mamsa? 300? Aside mo na rin para ka ng dagko. Pilang tabang ko sir? 220? Pilang katambak? 280. Mo na dagko ni mo sir? Moro na. 280 timbang nga daw sir. Kana mga kamot sa mga kilo. Sobra na. Kilo Godford. Sige ako ng kuan. Pwede palimpyuhan sir. Kuan mapahimbisan. Pwede naman na. Sa isog pa pwede naman ko na. Sige. Nya ka ni pila na yung kilo ni? 220. 220. Kuan ni daw, suwayi daw ng dokbok. Pila na? 308. So padong namin uli. So mo ni ang balay nga among stayhan dere. So dere sa Tapilon. Nani siya tulo ka kwarto. Kanya every kwarto na ay mga double deck, na single bed. So sulit na kaayo. Waiting na lang mi sa caretaker dere para among ibili ng amuang bayad karon. So we're heading to Tabugon. Nami bisitahon dito sa Tabugon. But before sa Tabugon, moadto mi sa St. Vincent Ferrer nga simbahan nga usa sa mga milagroso nga santos diri sa Bugo. So later, pakita mo later kung naabot na ba mi sa Bugo. Okay, bye-bye.